Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababae nga taga Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Angel. Kumusta naman itong akong gingon, Jill? Oh, Jero, Dugidugan ko nga, nanguyab di mo. Sugtan ako eh. lain na po anang sugton ti kaoy unya. Wa pa ta magkita sa personal. Sige lang good. Maayo na og sugtan ako nimo nga wa pa makita. Aron inikita na to. Uyab na ta. Oh. Sige po. Sugtan ako. Sige na lang, uy. O sige, ako na kang gisugot. Tino, Jill. Uyab na ta. O lagi. Salamat din, Jill. Nga imo na gid. Ha? Mupauli ka Dris Negros? O, Jero, kay dugay na sad kay kung wa makauli sa amo, uy. Maayo hinon, Jill. Aron magkita na kita sa personal. Kano sa mga mauli? Og mapohon, mupauli na ko. Ay, salamat in town nga nakahuna-huna ka na og pauli dinhi sa ato na. Mao gyud kay perti na gyud namong mingawa ni mo na. Ako sad mapa. Gimingaw na kay ko ninyo. Ah, di ko pasalubong ninyo, ma, pa. Ha? Muani ka sa amo? O, Jill. Kay gusto na kong makakita mas personal. O niya, nakatultol ka ka. Magpangutan na lang ko. Kung asa lapit ang inyo. O sige, ako lang kang atngan sa iskina. Oh, di amay na naok sa motor. Basig mauna niya akong ipaabot. Angel! Si Jiro cute. Hi! Kumusta? Okay ra. Gwapo man sa tinitawahan. Uy. Naunsa ka? Nagsige mo kagtutok na ko. Dali na. Mula sa amo. Jiro, akong mama o papa. Mayong adlaw, noy. Nang. Ay, mao din yang imong uyab, Angel. Opa. Ala sige, at timanauna na kay gikan para ba na og biyahe. Abi ni mo. Lipay kay ko nga nakita na kita sa personal, Jill. Ako sad. Lipay, kay kung nakakita na kita. Unya, kano sa mo balik sa imong trabaho? No, dili na ko eh. Ikapoy na ko. Alhin na lang ko sa amo. Butabang na lang hinoon ko ni Papa sa among humayan. Mao ba? Mayo hinoon. Ha? Nga naman. Aron, permi na ka na akong mabisita din, eh. Sure, uy. Lagi. Kung mahuman na gani kog eskwela o makakita na kog trabaho, magminyo niya ta, ha? Oh, ikaw. Mag-agad ako nimo. Maayo hinuon nga nakahuman na kag-eskwela. Congrats di ay. Thank you. Onya, unsa may plano nimo ron? Mag-apply sa kong trabaho. Kaya kung makakwarta na gani ko, mag-train ni ko pagka-guard. Oh. Sige. Paibaw lang unya ko hakon makakita na kag trabaho. Sige, Han. Manawag lang niya ako nimo. Han mangyot. Kailangan ko nga, Han ang atong taganay. Ang ako itawag mo ba? Sige ha, Han. Manawag lang niya. Nakasudok kog trabaho. Maayo hinuon Han. Ikaluy anin taon ko, han. Asa man ka trabaho? Sa bar. Ha?
makurat man ka. Kisa may dili makurat, ana. Nga sa bar man ka magtrabaho. Di man ingon nga bar gyud nga naihubo-hubo gud. Mura og videokihan ba? Nainom-inom. Pero way mga babae nga maghubo. Hansad, uy. Ganun ka naman sa trabaho ay magisudlan, uy. Ngalain man kaayo na. Sa pagkakaroon na magunihan. Mangita raw niya kung laing trabaho. Ikaw, good. Basta, pag-amping lang sa mong trabaho, ha? Busy kitingali si Jero kay wa magid manawag na ako. Oh, Si Papa na tingali mo ng nanoktok. Ablihi to. oh ma. Oh, Jero? Naunsa man ka? Nganong may bidahin man ang uni mo, ha? Pasudlas ako, be. Unsa may nahitabo ni mo? Ngano naman isamad ang uni mo? Isugo mo gusto akong amo. Pagpalit og balok kay ilang ipulutan ba? Nya, gidasmagan man akong motor nga gida. Kay hubog ang driver sa kantir. Unsa? Oo niya, asa man to ron? Okay naman, nasitol naman. Kay pulis man ang tag-iya sa motor nga akong gida. Pastilan, uy, nag-amping unta ka. Ma'am, Jill, dinihilang una ko sa inyo, be, kay layo gud kayo kung mupauli ko sa amo. Kay mubalik pa sa kuugma sa ospital. O, sige, sige. Pahuway lang una din eh. Sige, kay musayor ako laka ugma. O niya, kamusta naman ka diha? Okay na ko, Han. Mubalik na sa gusto kong trabaho. O, sige. Pag Oh. Uy. Si ate man ni text na ako. Day Angel. Si Jero akong nakitaan nga may babae nga kaangka sa motor. Karon na. Inig-ari ni Jero sudyaan ko yung tawhana. Aw, ako ra tong kauban sa trabaho eh. Naarami gipalit. Nang huwa mo mig motor ato. Pagtarong kasi mo pagkatao ha, Jero. Dili na pag ko makahibaw kung unsay mong gipangbuhat. Kay layo kay ko nimo. Ay kabala ka gud ha. Di mahitabo nga magbinuang ko nimo. Ang bantay bitaw. Kay na. Nakabantay ra ba kuno? Dako na kikagausaban. Unsa ka usaban ba? Sumagod. Sumahan na unsa ka. Naa na kay tato. Mura na kag-adik ana tanawon. Ma'am gunay usor. Hambot nimo eh. Basta kay wala gyud ko makaayon timong porma karon. Ma, mula ka sa ako. Asa man ka? Motor ako syudad, ma. Nara ko'y paliton. Ay na, sige. Ayaw pagpaggabi eh, ha? Kay ngit-ngit ang dan. Oo, ma. Mangita ko internetan aron. Maka-open ko sa akong Facebook. Kaya pila nakitupuan nga ako maka-open sa akong Facebook. Kaya unsaon. Kaya pa naman yung gamit na ko sa bukid. Kaya may signal dito. Ay, salamat. Naka-open na ko sa akong Facebook. Tanaw na ko ang FB ni J. Ruby. Kaya nagtutag ko ining tawhana da. Sabi yung profile ni Jero. Niya may babae nga nagkakus niya. Tanaw na ko ang comment. Iya na yung uyap. Pasensya na ka. Dugay kong nakabalik din eh. Saon good. Busy yung trabaho good. Busy sa trabaho? O busy sa lain mong uyab? Ha? Nakita na ko imong profile nga na kay babae nga gikakos. Og ang mga comment imo siyang uyab.
Ganun mo manigibuhat ako, Jero? Ingon ka, mahal ko nimo. Ganun nakita pa magkaglain. Pasaylo ako, han. Wala ko ni tuyo ah. Hubog kaming duha sa babae nga. Akong gikauban og matod niya. May nahitabo na mo. Tunsa? Total, nasapan naman ko nimo. Ikaw pa na lang ko nimo sa tinuod. Mabdos na ang babae nga akong gikauban. Ginoo ko. Pero wa ko mahigit na na. Ikaw nga akong gimahal. Ayaw na kong padunggaan na. Han, Ayaw kong tawgagahan kay giluod ko nimo. Oh. Hindi mahal naman utak ka, Jero. Pero ganun mo man nagibuhat ako. pasaylo ako, Angel. Ayaw nagpakita na ko, Jero. Biya na din sa amo og kalimti ko. Og pakig-ipon sa babae nga imong ipamabdusan. Angel. Man, RMN Mao kita manggahigalan kaagi ni Angel nga taga Negros Oriental uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan